Umayong adlaw na pod ka atong tanan. Welcome na usab sa paka-edisyon sa atong tulumanon. Hugpong Flomloqueños para sa bagong politika. Ginagyapon niya makauban sa podcast si Rodel Liviano. O karong higayon na way gyapong laing atong kauban ang atong kandidato pagkamayor. Si Milso Inday Hotar, may adlaw kanimo sa makausab si Rodel, mayong adlaw ka natong tanan sa mga taga Flomloqueños, mga podcast viewers namo, mayong adlaw sa tanan. Hinauton ta nga nagyapon mo gapaminaw sa amo. So karong adlaw mo god ang ato na pong isgutan ba sa usa na pod ka litra sa atong acronym nga politics nga ginagamit ato karon sa pagbatbat o paglatid sa atong filosofiya o approaches sa governance. Kung ugaling ikaw na may mong mayor sa Pulumulok, no? So, nanata sa letter I. So integridad. Medyo madalom nga pulong. Medyo lalom-lalom ni Sir Rodel, no? Ang ginatawag nato integridad. Ang sa imong pagsabot ano? So, ang pagsabot nato yan, depende na sa pagkatao sa isa nagalingkod dira sa atong anong klaseng leader siya, no? So, mapatihan bala siya. So, kung ikaw mayong leader, so dapat ang imong integridad naka-angkor po din sa imong pagkatao. Kaya usually guys, ma-maintain mo ang mga prinsipyo nga imong gituhuan, ang mga moral values nga imong nakuha sa pamilya, sa eskwela, tanan nga mga background nimo, ug magpabilin kini siya kung ikaw na mahimong mayor. So mao na Sir Rodel nga kung lantaw nato ang atong background, isip isa ka Melchor Inday Hotar. So dira nato makita nga kita gipundar gikan pa sa pamilya, hangtod nga nag-eskwela kita, hangtod nga nakasulod kita sa ingunani nga pangabuhi sa politika, nga nagpabilin gihapon ang integridad, kredibilidad nga ginadala nato sa atong paglingkod din. Hindi ma-question. So hindi ma-question na siya. Ang implikasyon ni Vice dapat honest kasi kung ang tao may integridad, honest eh. So mao na si Rodel nga hindi maliso ang sa atong panglantaw, no. So mao ganina nga tong niagi nga podcast nato, ginaingon permi nako nga naa-permi ang kredibilidad, integridad. Ginadala nato nga pagsulod nato din sa panggobyerno sa munisipyo nga mao ginang basihan nato, no? Mao ginang ginaingon nato nga dili nato isakripisyo ang atong integridad tungod lang sa mga bagay nga dili mayo. Mao na nga ang atong panglantaw was kita maglingkod din ang atong panglantaw dira nga himuon nato nga ang panggobyerno limpyo. Limpyo nato na siya. Daghan pa tentasyon ba? Ay mao gani na si Rodel, no? Daghan mayor ka. So mao gani na nga base sa atong eksperyensya, base sa atong panglantaw. So maingon kita nga kung unsa man na ang makita nato nga tentasyon, makaingon ako nga dili na pwede sa ato. Kay nganuman mao gani na nga didagan tag independent. Hindi ta gusto nga may mga masagulan sa ubang mga dili mayo nga mga transaksyon. Ilabi na sa karon daghang mga practices nga di mao-obey. So amo gina so mao gani na nga baguhon naton. Always nga ginaingon nato baguhon naton sistema. Kaya ang pangapolitika sa Pilipinas ba maski sa Pulumulok zero klaro man kaayo nga magpolitiko ka gani murag automatic corrupt ka. So mauna si Rodel lang atong gusto nga wadon. Nga ang panglantaw sa katawhan sa usa ka politiko kinanglan honest to goodness ang iyang talagsaon na ba na ba? So mauna siya nga atong mauna atong lantawon. Maging ihimplo kita nga para pag-abot sa panahon ang mga sunod nga mga henerasyon makasulti sila nga dapat mauni ang mga leaders nga dapat ibutang nato. Ngay para pag-abot sa panahon kami na po nga magdala sa balay sa munisipyo nga may example kami nga dapat maayo ang leader nga dapat natong ibutang din. Sa karon pa lang nga advice makita nato sa dagan sa politika karon bisan wala pa ang local campaign. Grabe nang labayanay yung mga corrupt practices. So mauna sa ito makita nato both sides, no? Labaya panay nagabatuhay na sila sa ilang mga issues. Mao na siya ang problema kung ugaling walay pagbago. Magpadayon ng niya so masakripisyo ang mga panginahanglan sa katawhan dili matubag kay ang uban nga resources sa gobyerno nato moadto sa laing
bulsa o sa laing ang mga activity nga di mao, no? So mao gani na si Rodel, permi nato ginasulti nga kung mauna permi ang sistema sang panggobyerno, dili mabago. So gagastos sila millions. Pagka humaniya na, asa nila nabawion? Correct. Siyempre, bawion nila pinaagi sa kabanang bayan. So mao gani na ang daghan nagasulti during naga-ground kita. Sila mismo ang nagatubag. Bayis asa nila kwaon. Siyempre sa kabanang bayan. Mangurakot na pud na. So na siya ang dili nato gusto nga mahitabo nga sa usa ka politiko mabansagan ikaw quote-unquote nga. So kung ikaw nga pila ka tuig bilang politiko no sa ngunang bayan member, so vice mayor. Sir Rodel, kita mag unom ka tuig. So one term sa also one term sa pagka-councilor din karon mahuma na pud ang atong isa ka pagka-vice mayor. So mao nang ginaingon ako nga kung ikaw dili magbabad sa isa ka sitwasyon, kung dili nimo adtuan ang isa ka sitwasyon, hindi nimo mabal-an kung unsay nagakahitabo dira, no? So sa sulod sa nga mag-unom ka tuig, no, mao nang ginasulti nako pirmi nga sa una negosyante pa ko. Wala ko'y alamag, wala ko'y know-how about dinha sa sulod sa politikos, dinha sa sulod sa munisipyo. Pero since nga nisulod kita, nakita nato ang mga dili maayo nga mga transaksyon, mga binuhatan dira sa sulod sa munisipyo. Pero na-retain mo ang imong integrity. Na-retain nato ang atong integridad, kredibilidad, no? Kay kahibalo ka naman, daghang mga tentasyon dira. Pero wala kita nagpadala sa inguna nga bagay. Kay ginadipinsa nato atong pagkatao, no? Kay nganuman mauna ang gihatag, mauna ang gipundar nako sa akong pamilya. No, anong hambal ni nanay na akong ginikanan, no? Bisan pag-abot sa panahon, no? Pag-abot sa panahon nga ang negosyo walay kasiguraduhan, no? Walay kasiguraduhan. Kaya ang negosyo ups and down, no? Up and down. So unsa ilang gibilin, no? Ayaw ninyo guba ang integridad, kredibilidad ni punda namon sa inyo. Kay once mag-abot ang panahon nga mudaw ang negosyo, pero kung ang inyo nga mga suppliers may pagsalig sa inyo, sila pa mismo ang maghambal, mutabang sa inyo. So realidad na mauna ang natabo. Isa sa mga natabo sa mo, ulan tawa sa una na down kami, pero nagpabilin ang integridad, kredibilidad, pagsalig sa among mga suppliers. Nibalik kami karon kung asa nakabalik sa sitwasyon dali nakabawi, no? Nakabawi kay tungod nga ang pagsalig, no? Ang trust nga gibilin sa mga supplier sa mo na. So therefore ang masiguro nimo sa atong mga viewers karon nga taga Pulumulok nga kung ikaw galing mulingkod as mayor, dala nimo kini maong integrity. So mauna si Rodel, dili nato wala una kay mauna na ang angkla nakapundar kag gamot na sa atong nga pagkatao. Dili nato isakripisyo ang inguna na ang mga bagay, no? Kay nganuman para sa kuha dapat magserbisyo ka nga tinuray para sa tao. So makasalig yun ang atong mga katawhan diri sa Pulumulok nga Melchor Inday Hutar will lead Pulumulok as an honest and may integrity nga classical leader. So ipasali ko na si Rodel, no, nga kung kita maglingkod ang atong panglantaw nila, ibalik nato ang pagsalig sa tao nga sa kadugayon ng panahon makaingon sila nga once nga politiko ka corrupt ikaw. Pero sa panahon nga kung tagaan kita nato nga perspective. Posbo na po nga pagtan-aw sa katawhan vice nga dili automatic. So kinanglan ma-retain nato na siya, may integrity, honesty, kay kung kini ang atong maong panglantaw sa leadership, ma-maximize nato vice ang lokal nga gamay nga resources sa Pulumulok para sa kalambuan sa tanan. Dili nato maliwas ang gamit sa kwarta sa atong bulsa o sa asa pa mo adto kundi alang sa kalambuan. Gyud ma-maximize siya ang resource niya tungod kay ang pagkuha nato sa pwesto sa honest mga pamaagi, no? Wala man ta pamalit og boto. At the same time, kung galing mo lingkod na tayo nga na, papabili na nato integrity, therefore ma-maximize nato ang kalambuan alang sa katawhan. Ma-maximize yun na si Rodel kung kita makalingkod na kay nga naman itong panglantaw ang resources sa munisipyo nga dapat iyas ang katawhan ibalik na sa sakto nga panerbisyo para sa katawhan. So siguro ba is mga final message kay murag pa man atong oras, siguro mga pag-assure gyapon gyud sa atong mga katawhan nga kung si Melchor Inday Hutar na ang mayor,
Ang say metabo. So Sir Rodel, ako wala man ko nagapasalig sa akong mga ginapanaugan, pero sa karon nga aniya karon kita dire naga-discuss about integrity. So ipasalig ko na sa katawan sa pulumulok. Nga once nga kita makalingkod dinha magpabilin nga integridad, kredibilidad ni Melchor Inday Hutar. Ibili nato na para sa katawan kay ngano man sa ingunana nga mga bagay maupo na nga bagay nga ang pagserbisyo tinuuray pinaagi sa ingunana nga mga panglantaw nga ang integridad always gid naa sa isa ka political leader. Kay kung wala na then ang panglantaw sa tao sa imuha mawala na siya uga dili ka tuuhan sa imo nga mga hinimuan. Dili ka mutuhan sa sunod. Dili ka na sigurado na sigurado nga sa sunod na kung magguba ang imong pangalan sa imong mga ingunana mga bagay magguba ang imong pagkatao. So mauna nga dapat yun ang atong integridad na apirmi panday na isilsil sa atong strong ang mga panglantaw natong ingunana, no? Okay. So Sir Rodel, salamat kayo, no? Thank you very much. Panahon nga gihatag nimo karon nga always permi kita nagadiskas. So damo pa nga bagay nga kita nadiskusan. So sayang kay gamay lang ang oras nato karon kay tungod sa mga limitado, pero paningkamutan nato nga sa sunod nga episode kon paginato mapalaluman pagin ang mga panglantaw nato. Okay. So dili sa Taguto Vice, no, hangtod sa sunod nato nga pag-broadcast sa atong podcast kinagyapon atong programa Hugpong Flomloqueños para sa bagong politika.